Hello guys, good morning, good morning. Maayong buntag ya sa inyo tanan. Welcome sa akong vlog. Karon guys, maglabay mig basura sa kuwang magulang sa maigsoon. Mga bakal man eh. So guys, ipakita na ko sa inyo kung unsay basurahan diri sa Japan. At manuroy pud mi dito kay basig na pud mi magit-an dito mo pili mo mapalit ba kay barato raman. So guys, manuroy ta diri. Tara. Guys, so natay nakit-an weights guys. Atoy. Guys, napay mga bike, tingnan kayo mga bike, ng basura. Pero kanya itong paliton guys, so ila ka ni. So ayan din yung mata na. Dive weights guys. Atay nagit-an dyan diri guys. Tatay nagit-an dive weights guys. Tani tagbila ni. Paliton na ni. Tama na diri ang basurahan diri sa Japan guys. Labay ra nila ni. Kapag yung mga bike dyan sa likod. Natay nakitaan, sirtihan ta. Pag computer o gilabay. Yung labay computer, monitor. Apay speaker, Sony man yun. Sony speaker. Labay naman guys. Adan pa man ito sa balay good, maghuot na yun nani. Sayang man. May kayo ngita oh. Tawagit ano mo? Tawagit ano mo? Tulis? Gana. Ukay. Ukay na tools. Aircon kayo so. Plato baso guys. Labay sa kaset. Ganto kay guys. No. Ay mga generator ne? No. Abay mga generator oh. Motor oh. Na mga baso. Plato. Ano pang gamit? Hose. So guys, ipakita na ko sa inyo among napalit na mga gamit sa basurahan diri sa Japan. Japoy may nakitaan ba? Kamulog labay na mo sa mga basura. Balik na halin pa tuog mga 500 pesos ba? 600 yen. 300. Mga nabot og 300 pesos ano so ang mahalin gipalit na pud namog. Dive weights, wow, swerte kayo. Monopod, camera. Ayun, isa ka tools. Grabe ka dagan dito yung tools guys nga ukay-ukay. Karabaw kita na mo ukay-ukay na mga tools. No? So kanila akong gipalit. Barato ra mong palit na mga na. Ayun. Masking ka to ako ang weights oh. Dito rin ako basurahan gipalit. So guys, hope you enjoyed my video. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye bye. Sunod na pod.